Thank you and welcome once again to Sibulay.com All Talk sa tried and tested gadget review segment sa atong show. Ug ang atong istoryahanon kaning Ugreen DisplayPort to HDMI adapter. Summer na gyud no kay porting inita. Sa una mag-short pagud ko, karon nag-short lang gyapon. So, mao ni ang Ugreen DisplayPort to HDMI adapter ang atong istoryahan ron. Daghan mong klase ang mga video connector or display connector sa mga laptop ug uban pang mga gadgets. Na DisplayPort, na HDMI, na DVI, na pa VGA. So ang mga latest ani kaning DisplayPort ug mga HDMI. Pero ang common kaning HDMI. So ang purpose ani nga adapter para makagamit ka og mga monitor or TVs or projectors nga HDMI kung ang imong laptop DisplayPort. So i-convert niya ang DisplayPort to HDMI para magamit nimo sa mga projectors, monitors ug mga TVs. Naagaw tayo tulo ka criteria sa atong pag-review ning mga gadgets ug mga produkto sa atong show. Una, worth ba sa kwarta? Ikaduha, ang iyang impact sa environment. Ikatulo, ma-recommend ba nato sa atong mga friends. Mauni ang Ugreen DisplayPort to HDMI adapter. Una na to i-discuss ang iyang features or specs. Ato sang istoryahan ng company nga Ugreen. Kaning company nga Ugreen na founded ni 2012 sa Shenzhen, China. OEM ni sila nga company, original equipment manufacturer. Kanining mga companies nga mo'y mabuhat sa mga produkto sa mga dagkong brand. For example, Apple. Dili man jud ang Apple nagbuhat na ilang mga iPhones o unsa pa na ilang mga gadgets. Ilang man ang ipabuhat og laing kumpanya. So, in case sa iPhone nga cellphone, ang nagbuhat na ang Foxconn. So, mao na so, hindi ko na gitawag sila mga original equipment manufacturer. Ang kaning Ugreen gadget accessories manufacturer yun siya. So, mabuhat ni sila og mga cable, adapters, power banks, mga USB hubs, mga car mount accessories, naagay sila yung mga selfie stick o phone stand, no? Smartphone stand. So, established na ni siya nga brand kay ang kaning Ugreen, usa ni sila sa mga certified company sa Apple. Ano, mga third-party accessories, so certified ni sila. So, naaslay produkto nga gi-certify yun to work with the iPhone or unsa pa ilang mga gadgets. Kani mo magpa-certify ka sa Apple, stricto ka na sila. So, na sila gitawag og evaluation, kung mo-comply ba ka sa ilang mga strict rules on quality o unsa pa, no, nga mahimo yung reliable ang accessories. So, certified din sila nga ni-produce og mga third-party accessories sa Apple. Makita ninyo sila ang mga certified nga mga companies sa website sa Apple. So ako nang gi-check na agad sila. So ni-produce lang mga cable, mga power banks sa mga cellphone, sa mga gadgets sa Apple. So padayon ta no. So kaingon ta nga naadyo siya, established yun siya kay nibuhat sila mga produkto sad nga reliable para sa mga brand such as Apple nga reliable pod. Karon natong istoryahan ang specs and features aning Ugreen DisplayPort to HDMI adapter. Full HD support siya. So, mo support siya Full HD anang 1920 by 1080p nga resolution. Though, naan siya 4K version, pero almost the same ra ang form factor. Nya, auto-detect sa ni siya. Plug and play nung setup needed. So, igtoslok nimo, ma-detect na dayon. Wa kay kinahanglan settings nga i-adjust. Mo connect dayon sa imong monitor or TV. Nya ang iyasang plug padung sa imong device, imong laptop, naa sa siya lock. So dili jud mahulbot gawas kung pisliton siya. So mao na yang usa sa mga feature. So kani siya gamiton siya sa
mga laptop nga DisplayPort para makonect nimo ngadto sa mga TV nga HDMI or projectors nga HDMI o mga monitors. So mao na siya kay okay ba kung kinsa nagpasiugda ng DisplayPort nga format pero napulihan na mo siya sa HDMI. Mao ni gigamit din namo sa mong laptop nga Fujitsu S762 kay DisplayPort man siya. Then kani nga klaseng adapter, active ni siya nga adapter. Meaning naa gyud siya yung mga circuit sa ilawom, naa gyud yung mga logic board nga may mo process sa signal, no, mga audio video signal nga gikan sa DisplayPort padung to sa HDMI nga signal processing. So, mao na yung mga simple nga feature kay simple ra man ni nga device. So, atong istoryahan sunod ang among real world usage ani. Ari na ta sa among real world usage aning Ugreen DisplayPort to HDMI adapter. Nipalit man ani kay naami laptop nga napalit pod online sa Lazada ang Fujitsu S762. Ang iyang connector man god for monitors or external nga mga TVs or projector DisplayPort mauning nipalit mi ani. Napalit na mo February 24 karon nga year nya amo nang gigamit pila na ta karon about more than 2 months na. So nya ang presyo ani kuan na 299 kung na shipping apilo na do 396 so affordable ra jud kayo. Amo ning gigamit sa laptop nga Fujitsu S762 para ma-connect na mo no para makakunik mi sa among TV kung gusto ming naitan-awon nga YouTube ug unsa pa nga mga video. It works. Nga walay issue, no? Auto detect. Nya na siya mga setting nga pwede nimong ma-clone ang display sa laptop or display sa TV. Pwede sa ang TV. So, mao na. Pero timan-alan jud nato nga ang pagpalit ani walay appeal nga HDMI cable. So, kinahanglan naa jud kay dahi HDMI para imong makunik sa TV. So, simple ra i-paslock nimo sa HDMI port. Make sure nga mo click siya para ma-lock niya on the other end ang connection sa HDMI nga cable. So, kana ra, simple, plug and play, auto detect, no settings required. Kumutan-aw ka og salida imo rang ma-assign asa gusto nimong mugawas ang display. So kana ra. Ari na ta sa atong tulo ka criteria. Is it worth it? Sa moa, worth it ni siya kay makagamit nami sa among laptop to connect with our HDMI TV nga LG. For 299 pesos, kung naa kay mga laptop nga nag-standby ra nga hindi mo ma-connect sa TV nga mahimo sa nimong media or entertainment nga device, pwede ni siya. So, worth it ni nga gadget. Ikaduha, unsa may impact niya sa environment? Duha pa mo guni, more than 2 months pa ni namong gigamit, so di pa mi kasulti sa iyang reliability. Pero so far, so good. Ang iyang kuan man sad, ang iyang construction mura maayo, no? Ang iyang build quality. So mahinaot ta nga mo last ni longer. Nya amo lang niya i-share later, maybe after 1 year kung mulahot tay bagyod siya. So sa atong ikatulo nga criteria, ma-recommend ba ni nato sa atong mga friends? Of course, ma-recommend ni sa atong mga friends nga naay mga laptop, naay mga devices nga ang connector DisplayPort nya ganahan sila nga makakonek og mga HDMI TV or mga monitor or mga projector nga HDMI. Highly recommended ni siya sa katong nakapalit og laptop sa Lazada nga Fujitsu S762. Na nami gibuhat ana nga review. So, kani highly recommended para kung
para makakunik ka sa kato nga laptop, ang Fujitsu H762 to HDMI TV. Kay mali na imo ning gigamit nga laptop for online work. Gamay mong gisag screen, so makonek nimo sa TV, so mudako na imong screen. So kana ang mga points bahin aning Ugreen DisplayPort to HDMI adapter. So recommended siya. So kana lang sa aton, kay stang inita na gipaningot nami. So kana lang sa wala pa man tay tagline sa atong show. So maingon jud ko pirmi nga stay cool and always be mindful. Thank you.